As you can see in the gallery, kami na lang ni Mama ang buhi karon. Sukad sa bata pa ko, naglong jud ko nga higugmaon ko. That is why I have decided. But this week, I can give someone my full attention of kind and forgiveness. That is to my mom that I've been holding back. Ug subo kayo palamdumon nga ang mga naghigugma nako ni panaw na. Full attention ni hatag nako karon sa akong mga pasyente, akong pamilya ug ako ang mga goals nga maka-adjust ko dinhi sa Florida, Jacksonville. And then I came to realize nga ako ang dapat mahigugma. To love fully without holding back.